Tabi lang sa mga nangaon mga kapuso, sensitibo kini nga balita. Usa ka lalaki ang gichap-chap sa Arakan, Cotabato. Ang mga sospek nga magsuon nasayrang gipapuyo sa biktima sa ilang balay. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Nag-interview ko sa imong kinabuhi na! Mali! Ilabihan ang pagbangutan sa inahan nga si Bernadette Rama human brutal nga gipatay ang 38 anyos nga si Burley Rama sa barangay Ganatan, Arakan, Cotabato niadtong Marso 16. Nakaputo sa plastik karon ang patayng lawas ni Burley kay kulang-kulang pa ang parte sa lawas ni ini. Napalgan ang lawas sa biktima sa sulod sa kubo samtang nakita ang ulo ni ini 30 metros ang gilayon sa kubo nga gipatong sa mga kahoy nga pangsugnod. Giputulsab ang kinatawo ug dalunggan sa biktima. Nahabo sab ang iyang tiyan ug ang ubang parte siyang lawas wa pa makita. Ang mga sospek ang managsuong lalaki nga tulo pa kaadlaw nga nakaila sa biktima. Nagpaila kuno ang mga sospek nga silingan nila kaniadto busa misalig ang biktima. Gawas nga gipapuyo, gitabangan pa kini nga mangita og trabaho. Di pud ko gusto nga dili matagagusti siya ang akong kinabuhi sa akong anak. Kay wa gud na sala. Naarago na siya siyang balay, wa kay kaluto siyang kanon. Bispira sa lubong sa biktima niadtong Domingo nadakpan ang mga sospek nga sila Givehart Masunong, 23 anyos ug igsuon ini nga si John Paul, 19 anyos ug residente sa Kinabalan, Malungon, Sarangani Province. Ana-ana sa custodial facility sa Arakan Municipal Police Station ang magsung sospek kinsa magatubang og kasong murder. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.